May damayay na ni. Alright. Hello mga aras, maayong buntag ug nanasad ta karon maghimo na sad ta og challenge. And this is what we call blow your horn challenge. The mechanics is naatay ibutang sa basin mga coins, and then after ana ato na silang tabunan og flour or powder, and then after ana magkuha ta or mangita ta og atong mga chikiting kung kinsay ganahan mo join sa atong challenge. And then ang ilang buhaton is i-blow nila kung unsay naa sa sulod sa basin, and then after which at least makakuha sila coins, and then we're good. Okay? So, ang atong buhaton karon is mangita tag mga chikiting, and mga aras, let's go! Alright, ka-aras, atong challenger number 1, kasi pangalan to lang? James Pon. Ready na siya mo or mangita og something diri sa ato ang blow your horn challenge. So, here, go James! Go James, kaya mo yan James. Alright, tara, okay, 1. Okay, challenger number 2, JR. Ready na? Okay, go JR. Pangita na din ha sa imong kuan. Very good. Na. Diuban. Damay-damayay na ni. And our third challenger is Car Daniel. Ready na siya mangita ug unsay naa dinha sa ilalom sa powder. Powder harina. Go Daniel. Kaya mo yan. Go, go, go Daniel. Cheer for Daniel. Go, go, go. Go Daniel. Very good. Go, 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 go. Go Daniel. Go Daniel. Gwapo na kayo. Okay, very good. Kita na dito, Bing. Oh, si guwapo kayo, Daniel. Next challenger is Jasmine. Ready na? Go, Jasmine. Go, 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 go. Kana, good. Sige, Jun. Alright. Giusa ba na? Mga adas, challenger na to, oh. Ready na kayo? Excited na kayo? Si Charles Lawrence. So, Charles, go ahead. Go, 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 Charles. Go, Charles. Go, Charles. Go, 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 Charles. Okay. Good looking smile. Yeah. All right. Thank you. Okay, and karon na si Sean. Mo challenge pa daw kuno siya pangita anang naa din has Liloan sa powder. So, ready na Sean? Go ahead.
Naka-snowy ba? Very good. Go, Shan! Yay! Next challenger, Cyrus. Super excited na mga adas. So go, Cyrus. Go. Good. Good. Alright. Very good. Okay. Next challenger, si Mark or si Makmak. Excited na kayo. Kay mo tayo na gid daw kuno siya. Sige, go Makmak. Serious kayo, da. Okay, very good. Very good, very good, very good. Alright. Alright, among next nga ko challenger kay si Rizzo, super cutie. Ready na ka lang? Okay, go ahead. Kaabot na magkakalang. Okay, sige, go. Go! Sige. Go, Rizzo! Okay, very good. Sige. Kita pag yun. See, one more. See, very good. Selfie! Alright. Ang atong challenger kay si Akil. Ready na? Sure? Sure na good? Excited na? Okay, go ahead, Akil. Okay, one more. Alright. Very good. Hello mga adas. So, unsa man? Lalingaw mo? Ako perting lingawa. Nag-apil-apil pug ko. Pero anyways, super lingaw tinuod and would like to thank the parents, ang mga ginikanan sa atong mga chikitings nga ni-join karon sa atong challenge and especially sa diri sa Cotcot, Liloan. Thank you very much sa inyong support. Daghan kayong salamat to nang Adela for accommodating us. Super lingaw kayo mi and super busog sad kayo mi sa imong gi-prepare sa amo. Thank you so much. And of course, once again sa parents, sa mga chikitings nga ni-join sa atong challenge today, you are so amazing. Thank you so much. Mga adas, don't forget to hit that bell button para ma-aware mo sa atuang mga videos. And you can also place comments kung unsa pa inyong gusto among buhaton sa among mga suroy-suroy. And don't forget also to subscribe our YouTube channel. So once again, this is Ada Elaine and this is Ma2ke TV. Shout out ko sa mga classmate nila sa Brigole, Roa, sa Brillo, Rodney, sa akong mga maestro, maestra, o sa akong mga amigo dito sa Cotcot. Shout out ko ninyo. Shout out ko sa mga parikoy, si Para Belardi, Parang Bongpens, Michael, o sa uban pang mga ka-teammates, o sa mga kaigalaan ako dito sa Canada, James Hill, akong mga kaparintihan, sa akong may soon, sa Canada, Edmonton, sa Janice, Erwin, o ni Sophia, o ubang pang mga kaigalaan ako dito, sa akong mga teammates sa Edmonton, sila si Orkis Garcia, Valenzuela, o si Edwin, o si Web, o uban pa. Alright mga kaara, di ang taron din hisa. Ay, ayun. Cyrus. Cyrus, the Cyrus. Didn't even get to cross.